Oh, Puspaw! Saan mo yung lagi ka? Wah, kwilingaw sa mo lagi. Baku ako diyan ni mo ang mansyon Butsulok. Dili na mansyon, boss. Payag na na. Loh, dugo ako na rin yung tubo Butsulok. Di na tubo. Sibuyas na na. Giro dyan yung Butsulok na. Bantay ka. Wow! Dugo ako na rin yung apple Butsulok. Kana? Di na apple. May chinitas na. Giro din yung Butsulok na. Ugma. Stad to nis balay. Kabao si Juan. The following day. Puspaw! Oh, Butsulok! Ali! Tingko din! Kini. Kabaos na ko ano ron. Uy! Saan man eh? Dagko ako na ni pawikan sig dumpol sa kong lubot. Di na pawikan. Dugho na.